Gisugdan na sa Environment Resource Section sa LGU Nabunturan ang pagpanghatag og eco-bricks ngadto sa mga eskwelahan sa lungsod. Sa tinguha nga masuportahan ang beautification program sa mga eskwelahan ingon man paghatag og dugang suporta sa natad sa edukasyon. Base sa mga request nga gipadangat sa opisina sa ERS, ang unang batch sa mga eskwelahan nga mamahimong benepisyaryo sa eco-bricks gilangkuban sa Mainit Elementary School, Tagaytay Elementary School, New Sibungan National High School ug Mainit National High School. Dunay mga eskwelahan nga gihimong pathway ang mga eco-bricks ug duna sa eskwelahan nga mihatag og mga materyales sa opisina sa ERS nga gikambyuhan og eco-bricks. Ang eco-bricks ginama gikan sa mga recycled materials sama sa gipulbos nga cellophane ug plastic, mga buak nga mga basyo sa botilya nga giagi sa proseso sa mga trabahante sa Environmental Resource Section gamit ang kaugalingong makinarya sa lokal nga gobyerno. Sumala ni Geraldine Pizaras, daghan na nagpadala og request sa ilang opisina sa ERS nga gustong mahatagan og eco-bricks apan gipasabot ni Pizaras nga prioridad una nila ang mga eskwelahan nga dunay programang Adapa School. Pero giklaro niya nga moabot ang panahon nga ang gihimong lakang mamahimo na unyang kabahin sa regular nga programa sa lokal nga gobyerno sa Nabunturan. Og pwede na nilang taasan ang produksyon sa eco-bricks aron maapuran ang mga organisasyon o institusyon nga gusto sab mo gamit niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.